TV Patrol. Ito ang giabandonar nga motorsiklo nakitaan sa barangay Bitibot, sakop sa lungsod sa Sapang Dalaga. Nakitaan ni atong adlaw Mayo 25 nining tuiga ang usa ka abandonadong motorsiklo nga gibiyaan na kilid sa highway sa Bitibot o barangay Bitibot sa Pangdalaga, Misamis Occidental. Base sa impormasyon gikan sa mga residente nga nagpuyo duol sa lugar, upat na kaadlaw nga nakapark lang ang maong motorsiklo ug wala gihapon kini maangkon o makuha gikan sa lugar. Tungod sa ilang kabalaka, ilang gireport ang insidente ngadto sa Pangdalaga Municipal Police Station nga miresponde dayon aron masiguro ang kahimtang sasakyanan og sa posibleng tag-iya niini. Ang nakit-ang motorsiklo usa ka Honda Click 125 nga puti ug asul ang kolor ug adunay plate number nga J4892D. Una kapahibulong usab sa mga nakakita nga ang yawe ana paghihapon nga nakasaksak samtang ang ORCR sa motorsiklo nakabutang pasulod sa compartment. Base sa dokumentong na-recover, nakapangalan ang motorsiklo sa usa ka Gisrael Iskanoy nga taga Siparok, Jose Dalman o Punot sa Zamboanga del Norte. Sa pagkakaroon, ana sa kustodiya sa Pangdalaga Municipal Police Station ang maong motorsiklo alang sa verification ug aron papanalipdan kini hangtod makontak ang hustong tag-iya. Nag-awhang usab ang kapulisan nga kung adunay kaila o pamilya sa tag-iya, palihog lang muduol sa istasyon sa pulis og magdala og valid ID og proof of ownership sama sa original ORCR o deed of sale kung dili mao ang rehistradong tag-iya. Alang sa dugang impormasyon, mahimong kontakon ang hotline number sa Pangdalaga Municipal Police Station sa mga numero 0998-598-6936. 1 TV Patrol.